Unsa man say huban aning katapusan nga pizza sa Marso 31. O kung ikaw nataw sa Marso 31, kugihan ka nga pagkataw, di ka dalo. Unya ikaw, ganahan kag mga adventure. Gusto nimo nga makatuyo ka sa tanang lugar. Ug ikaw naasay usahay nimo nga kinaiya nga mag-change kas imuhang mind. Ug naasay imuhang kinaiya nga silusa. Unya ikaw daghan sang malipay nimo kay ug naay mamaylo nimo kwarta, makadala gyud bahala gamay basta naa. Unya ikaw pinangga ka sa imuhang mga igsuon, mga kaparintihan kay dali rasad kang maduol diha nila. Unya mao nay imong hubad sa Marso 31. Ayaw kalimot mga friends, siga manghigala sa pag-like, share and subscribe this video. Thank you.